May buntag mga kaigsunan, kung ang uban naganto sa kainit, pero dinhi sa kabulisan inupakan liti, bugnaw gihapon kaayo diri. Bisag alas 8:45 na sa buntag, tan-awa nag-fogs gihapon no. Ka-jacket ka dinhi bisag udtong dako. Pagka nindot ta dinhi mga kaigsunan. Nagplano nga anihi magpuyo dinhi siguro kay bugnaw nag-fogs One ang atong kahimtang dinhi sa kabulisan inupakan liti. Pagka nindot tag view naay mga bahay na diha sa ubos. Naay mga bahay na diha. Na diha ang atong iglesia po Hinabay Church. Ang atong iglesia sa kabulisan didto pasaka pata babaw. So amo ni ang nindot dinhi kay bugnaw kaayo bisag udto. So bye bye.